lagi ko Guys, mani lagi kato tayo sa. mani among giganan diri napita oh. Mani baya mo giganan. Salamat kayo. Wala. May gasolina bolo. Oy. Sus kita pa may kuno. Sa baya. Sayon. Kaya baya dako ni pero mura ra mig tanggal sa buwa. Nang baya no. Ah, usarap na siya kato ina. Oh. Usara na siya. Kani balay, kana siya balay gapon usarap. Balay gapon bilay na iya. Kapaka sa lechon na. Ako kayo. No? Guys, hatap na sa doha. Wala ba ulit iba dito? Wala iba dito. Oh, kato dito sa man. Kato dito sa papukan. I-download nila ko rin. Oh, wewe. Allah. Oh. Kayo. Yummy. Kimchi. Pakai kamu. Terus. Ya. Okay. Wow. Ngayon lang hindi po sa kalsong guys po sa Bakal kami, bakal. Puro inasal. Nagpo kayo. Lamig. Lamig isa na.